Iba ako trabaho, ako na tanan di. Basta masa ako sa akong file, ako ang tanan. Sa may kauban dire. Sa lang sa limit bau ane. Apay purman sila ng lakaw. Saan mo trabaho din? Okay na na? Nang tapag ko gipon nga. Ako naman ang tanan ni trabaho ko. Puros naman noong karong puros mandad. Wala ko yung mahimo aning karong. Ako ang tanan liho. Naon sa mga plano di recent? Oh, 10. Isa may nang hilabot ane. 10. Isa nang hilabot ane. Nag-isip mo ko to. Matay po. Wala ko na kung kubalo dire. Ibag ko lang ko niya po. Si B-Boy. Ikaw, boy. Ano yung hilabtan diri, boy? Ha? Dari kay sa lamisa, di mo manghilabot dire kay... O, nag-isip na niyo. 10. Kini kong Harley, pagawasan ni 10. Kay, kinira ba si B-Boy, danghag ra ba kayo na, magasgas na. Ibutan sana dito sa kuwano. Ipalandungin na kay kuwan. Sige, boss. Tay ni motor, boss. Abot pa ni siyudad, boss. Mandar. Apay motor mo way hugas. Ako pa'y subuon ng paggagawa sa iyang motor. Apay motor mo way hugas. Hadlok pagid magasgas. Inaw mo way hugas. Naunsa ka natin? Hindi mo kagbagulbol na. Ay, kabala ka lagi kayo na nanghiring ako. Bili na kayo, ikaw na isa nila. May buntag Purman. Dili mayo akong kabuntagon ron. Kisa may mendo na ulikod ka. Ay, sorry Purman. Mag-apply na takong trabaho Purman. Sige, lingkod. Unsa may ngalan nimo? Ako na si Diloy, taga Bagakay. Ah! Yawa ni mong lugar, no? Bagakay? Wala day aswang di de. Unsa may skill mo? Kabalo ko budok-dok Purman. Ah! Kabalo ka mo dukdok? Okay ra ka? Ultimo kay bata kabalo kay mo dukdok? Ano Purman ba? Kabalo ko panday. Unsa pa inibala nimo? Pero po ko finishing og huling Purman. Unsa pa? Katinagsa man ka. Europe ka na nimong nibalaan. Maulaw ko mo service sa akong naibawaan tanan Purman oy. Basta isulti. Ngayon lang magkakagtrabaho. Kabalo ko mo gamag kabinet, kabalo ko mo tarog tiles, kabalo ko manilhig, kabalo ko manlaba, kabalo ko mulungag. Kabalo ko tanan, unsa pay gusto nimo? Kabalo ko kumusayaw. Gusto na. Yapil man na nimong dili related. Ingon man ka tanan, di apil tanan. Sige, dawat na ka. Nabangi ko si Tintin ang tao kay sa pulang kaya na. Bilang bagot-bot. May buntag gimo Purman. Wala ko kwarta. Mag-apply lang takong trabaho Purman. Ah, binabog. Mga ikong binabang. Ah, sige, lingkod. Salamat Purman. Unsa may skill mo? Kabalo ko mamanday Purman. Finishing, kawad og tiles, welder, piping tubig. Kaninduta rin mo na daghan kag ribalan. Pero sorry di ka madawat. Kay pangag ka. Ah, unsa may pagmasa ni pinaakay? Dili bang god? Wala mo kay ngipon god. Mga daw tong ngipon. Bugat ra ba diri ang trabaho tapos hard ba? Mabugat mo kasagara. Usap pod hadlok ni kag naong. Mura man kag tulisan. Dayon gulang na pud ka. Unsa igulang? Bata pa nang ko Purman kay wa pa ko ngipon. Wa ka kabalo Purman. Mao ni yung usuron. Rock and roll! Pag filosofuha, kunya, nabaksina na ka.
Purman, mahadlaw ko Purman. Madlok man ka magpabaksin nga. Dili makaayo man ang baksin. Ayog tuwa ng haka-haka nila nga mahimo kang sumbi. Ako mahadlaw ko magpabaksin Purman. Ug masumbi ko Purman, luoy kayo ko. Kaya mo ko ngipon. Di ko kapaak. Ug sa igulang bata pa nang ko Purman kaya wa pa ko ngipon. Wa ka kabalo Purman. Mao ni yung usuron. Rock and roll! Yay! Shout out! Shout out day ko sa Pelisilda family, Balbistamin family, Ligpusan family, Dilusa family, Alabastro family, ug Iting family. Shout out! Shout out ko sa Wendy Hugas family and Berly Balingit Alex family. Yay! Shout out day ko ni Ragas Channel. Juston TV. Yay! Pa-shout out day ko ni Abigail Fuentes waiting for episode 2. Ang ganda ng series na ito. Og magluto ta. Apply mi sa sunod vlog. Marites lag mi ha. Yay! Shout out ako ni Maron Andrew Pilisda. Igagaw na mo na. Yasmin Balbistamin. Igagaw na mo. Og shout out po di ay ni Cindy De Loterio og Anime Gado. Og mao ra mga kabibo sa gusto magpa-shoutout. First 10 comments nga mo comment sa among bagong video nga i-upload mao nga among i-shoutout. And please don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell para ma-update mo pag nahanap po may bagong video. Og mao ra to mga kabibo, daghang salamat. Always na tinumduman ang taong guilty. Bibo!